Ang Our Lady of Shrine sa Lourdes, Misamis Oriental nailhan tungod sa milagrosong tubig nga nag-awas gikan sa tiil sa estatwa sa Birhen sa Lourdes o gikonsidera Archdiocese Shrine sa Misamis Oriental. Daghang deboto ang nagtuo nga kini nga tubig adunay gahom sa pag-ayo sa mga sakit. Hinungdan nga gadagsaon sa katawhan ang maong lugar aron mangayo og panabang ug panambal. Usa sa tradisyonal nga gihimo sa mga deboto mao ang patunob. Diin ang imay sa Our Lady of Lourdes ibutang sa ulo ang abaga sa deboto isip simbolo sa ilang pagtuo o paglaom sa panambal. Ang Our Lady of Lourdes Shrine dili lamang usa ka lugar sa relihiyosong pagtuo apan usa-usab ka simbolo sa paglaom ug panambal alang sa katawhan sa lalawigan. Ang kombinasyon sa kasaysayan tradisyonal ug espiritual nga kahulugan nahimo niini nga usa sa mga importante nga dapit sa Misamis Oriental. Bazuyo, basaboliyo, sinayebisaki yo, sikoyo moni, bayibi, bakimi, bapapoli, basokoli yo. Ah, suama yele, yambala oyo.